kaniadtong lungsura ug sultihi ang mga tawo dito nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang anak sa Dios, ang Ginoo sa langit ug yuta, mipuyo uban kanato. Uban sa dakong pagpasalamat ug kalipay, ang amahan tuburan sa tanang kahayag, imong gipadayag kanamo ang imong bugtong anak, ang kahayag nga gipadayag ngadto sa mga kanasuran. Panalangini ug santusa kining mga kandila. Hinaot unta nga kaming magabitbit niini aron sa pagdayeg sa imong himaya, magalakat diha sa dalan sa kaayo ug makaabot dito sa kahayag nga nagasiga hangtod sa kahangturan. Kini ang ampo kita. Ang pultahan nagapahinumdum kanato sa mga pulong ni Kristo. Ako ang pultahan. Si Kristo mao ang ganghaan sa kaluwasan. Kaniya nagkanang grasya sa Dios ug sa imong kita makasulod sa atong langitong puloy-anan sa katapusang adlaw. Dios among amahan, pinaagi sa pagkatawo sa imong anak sa Jesucristo, imong giablihan alang kanamo ang ganghaan sa langitong puloy-anan. Panalangini ang ganghaan niining balaya, aron walay bisan unsang dautan nga makalahos niini. Hinaot unta nga kini abli usab kanunay alang sa tanang higayon tungod sa imong ngalan ug alang sa tanang nangin. Magampo kita, Ginoo ubani ang imong mga sulugoon nga mupuyo ni ining bag-ong balay. Sila nangaliyupo sa imong panalangin. Panalitdi sila sulod sa balay. Ubani sila sa ilang paglakaw ug abi-abiha sila sa ila unyang pagkaili. Ug uni sa katapusang panahon, dawata sila diha sa puloy-anan nga imong giandam alang kanila. Ang lawa alang sa kahulayanan sa mga nagpuyo ni ining balaya, makasinati ang Extension house. kwarto lang nila ano? Ano siya? Dining mo ito tapos. Balik kita sa off. Ya, si Makuya daw kaya. Makoy, pasok. Pasok. Pasok, please. Mag-ampo kita sa Jesucristo nagahin ang panahon sa pagpangaon. Mausab mausab kining panahon din siya nagtudlo ug nagmatuto sa iyang mga apostolas. Panahon sa makanunayon sa usag-usa ug uban sa ilang mga anak makaabot sa imong langit ng gingharian. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang namo nga sa mga langit, pagadayon ng mga